Grabe kapangit ako driver og long irons lately. Sige ko hook. So karon, mag 18 holes ko para makita ko og solusyon ani. Mag-score na lang pud ta. Basin di ay maka-break 90. Ay, bali. Straight siya, straight. Close yun. Like, compress yung tanan eh, no? Hindi nila pasabot. Four, then 2 putts. 6 then 2 putts. Chunky. Did the right. Seven.
5, 2 putts. Kapit. Sangit din siya bay. Tsadang igo na sangit din siya dila kay sa lubo. Sangit yapon bay. Oh. Nawala ka na. Yawa. Hook. Nasa rough sa left. Okay. Kato guwapo to. Choke na ako. Gitweet na ako siya. Like sa wedge na ako. Guwapo to ba? Green. Isa ka yun. Stop lang B. One time stop. Stop na siya. Pero gano'n ko sa kontak ito. Yapon siya bay. Good. Nah. Sulu. Hey man, how's it going? Pretty good. Yo, shot 5. Shit.
Uy, out na siya. Yawa. The fuck? Slice. Bading. Happy goodbye. Wala ko'y control sa ako driver o long irons. Halos tanan hook yapon. Kasapot yun. Wala jud ko'y makita nga solusyon during around. Maka-discourage biya. Pero nakita na ako nga okay biya ako approach. Straight biya mostly ako mga tira from 130 meters. Pero mo gamit na ko sa akong pitching padlong sa 58. Confident rasad ko, dilar pod layo sa pin ang kakatupan sa bula ba. Murag lipay po ko sa out chip. More than once gani nga hapit jud gisulod. Ni kung tanaw na ako ang score 101 pod biya. 6 months ago bay ako average kay 115. Naapad jud ko 2 ka par and 7 ka bogey. Okay biya. Ako na ron kay kung magpadayon lang ko fix sa ako, mugamay jud siguro sa mota ko score.